Mga higala, maayong adlaw, kining atong hisgutan karon part 2 kini sa atong pag-analisar ug pagtuki sa corruption issue sa Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth. Ako, dako magyununta og pagsalig ug taas ang akong pagtan-aw sa kredibilidad sa mga retired military officials nga gipamutang ni Presidente Duterte sa iyang pamunuan, pero naglibog ko ni PhilHealth Chief Ricardo Morales nga usa ka retired general sa Philippine Army. Sa dihang gipangutana siya sa Kongreso atol sa investigasyon, miingon naman hinuon nga there is always corruption in PhilHealth, nga sa ato pa giangko niya nga doon nagipangurakot diha sa PhilHealth nga gipanguluhan niya ni Ricardo Morales. Nakapangutana lang ko sa akong kaugalingon, unsa man ni? Depensa niya sa akusasyon sa iyang kaugalingon o giangkon ba niya nga nangurakot gyud sila og kwarta sa Philippine Health Insurance Corporation? Sa nasayran, sumapa sa whistleblower nga si former anti-fraud legal officer sa PhilHealth nga si Tarzan Montesquieu. Mukabat og 15 bilyon ka pesos ang nahilambigit sa pangurakot. Sa sayo pa sa mga oras sa hearing, giangkon usab ni Morales nga systemic na ang panikas diha sa maong ahensya nga dili kini masulbad sud lang sa usa ka tuig. Gawas pag yun ini, matud pa niya nga bisan ang mga health system sa daghanan nga mga nasod sa kalibutan na puno usab sa pangurakot. Ang buot bang ipasabot niya niini nga tungod kay systemic na ang pangurakot sa PhilHealth, unya mausab ang gibuhat sa ubang kanasuran, pasagdan na lang nga mahurot ang kwarta sa gobyerno o nga masuod sa bulsa sa mga opisyal? Si Morales mitumbok tingali sa finding sa uban nga nag-research nga may kalabutan sa pangurakot sa mga health systems sa lain-lain nga nasod. Diha sa study report sa Closing the Global Quality Chasm sa National Academist Press, kini may report nga doon gibanabana nga $455 billion of the $7.35 trillion nga gigasto sa healthcare sa tibuok kalibutan ang mawagtang matag tuig tungod sa tikas ug pangurakot. Dugang paniini, ang Organization for Economic Cooperation and Development mibanabana nga dunay 45% sa global citizens nga nagtuo nga ang health sector is corrupt or very corrupt. Ug mao kini hinungdan nga mukabat og 140,000 nga mga matay sa mga bata sa tibuok tuig sa tibuok kalibutan kay gikurakot man ang kwarta para unta sa health services kana sa international scene. Mao nga dili katingadahan nga daghang mga tawo sa kalibutan nga kuwang gyud kaayo sa access sa dekalidad nga serbisyo sa maayong panglawas. Ang kabati sa serbisyo sa panglawas sa lain-laing nasod sa kalibutan ni samot pagyod tungod sa corruption kun pangurakot. Pero tungod ba kay adunay pangurakot sa health system sa ubang kanasuran? Ato ba usab nga paundayunan ang pangurakot sa kwarta sa PhilHealth dinhi sa Pilipinas? Para kanako hinanggaw kana maong tubag ni Morales. Ugwa kana mahasubay sa hustong logic na wad-an na ba siya maayong paminsan tungod sa kahadlok nga nabuking ang mga panikas ug pangurakot sa PhilHealth? Kung mahinumduman, klaro kayo nga perting hadluka na runila o gani sa kong paminaw, dili na sila makatug nga maghayang ug tungod sa ilang pagkatarantar na nga sakit na ugwa na gani makahuman sa ilang pag-atubang sa investigasyon sa Kongreso. Aw, hinuon, usahay makapangutan nata, nakasakit bang tinudanay o baka nagpasakit-sakit? Mukabat karon og 36 ka mga opisyal nga gipanguluhan ni Morales ang gustong tangtangon ni Presidente Duterte. Mas nakadaig pa gani ako ni Senior Vice President for Operations Agustus De Villa nga mitender sa iyang irrevocable resignation ngadto ni Presidente Duterte. Tungod sa matod pa niya, iya kining gihimo out of delicadeza.
Matod pa ni Revilla, nagtuo siya nga dili siya magsilbi diha sa maong ahensya sa gobyerno nga puno kaayos aligasyon sa pangurakot ug kahiwian. Ang nakapabuga traba sa iyang resignation tungod kay siya mismo si Revilla nagtuo nga tinuod gayon ang aligasyon sa corruption. Maubitaw nga nakapangutana ako sa unahan, kung ang pag-ingon ni Morales nga systemic na ang pangurakot sa PhilHealth ug dili masulbad og usa ka tuig, depensa ba kini o baka pangangkon? Kung pangangkon, aw unsa pa may ang gidugayan diha sa maong posisyon? Usbon nako mga kaigsunan nga angayan na gyud nga limpyuhan sa mga hiwi nga mga opisyal ang PhilHealth. Ug tungod kay nagtuo man ako sa kaligdong ni Presidente Duterte, ug dili gyud kini mutolerate og pangurakot, dili gyud kini mo defensa og mga taong iyang mga tinudlo. Ug kung makasa kini, nagtuo gyud ko nga duna gyoy daghanang mga o nga muligid gikan sa PhilHealth mga higala. Daghang salamat sa inyong pagtagad sa tong komentaryo, kay ako nagtuo nga kitang tanan mahinungdanon alang sa solusyon. Angayan yun, nga kita mo aksyon, inyong higala, Amy Bustillo.